Bumisita ko una pero nida kog kauban ba. Kasi nga nagug adto si Gimo ug si Angelay be. Uy, Nay, nakoy tuyo nimo ba? Oy, oy, unsa may tuyo nimo, Franz? Nanto koy hanyo na ba? Kuyugi ko be, misita kong Fiona. Si Fiona? Na, isog yung mga magulang ana. Di man ko mahadlok og isog ang maguwang ato niya kay tinarong man niya akong pagpamisita. Na, daghanag na bisita ang Fiona ba? Nya gihurat siyang kuya. Anong mahadlok man kalay na? Mukuyog ra makasako ah. Nya usa pa kani ako pamisita karon, adlawan dili gabi tinarong kay ni. Dako kay nagpuntos ni. Na, Franz, pasaylo adjog ko. Di ko kasabay sa imo ha. Ah, dili man jud ka kalay. So magnahinias ako. Pangitaon ba nako sa Gimo? Ha, tan-aw lang nato ng imong pagpamisita nimo. Uy, Sir Franz, ano ka mo to? Uy, Gimo, mayo kay naa ka ganina ako si pangita sa imo ba? Uy, unsa man ito nimo, Franz? Dili man good. Kanang pakuyog unta ko nimo ba? Pamisita kong Fiona. Ay, lapyo na. Lapyo na? Nakaisog ana yang kuya? Ah, nangapareha naman mong Angela yo eh. Ano mahadlok mon muna igor mo mumukuyog sa ako mamisita. Usap pa tinarong niya akong pamisita kay adlawan ron. Dili man good. Kana man good iyang kuya. Biskan pag unsa imong dalhon dito ah. Parting salbahisa na. Ako pa nimo. Mangita na lang kag laing babae. Eh, magud kay siya lang magud gipitik kanay kong dughan. Sige, nara na si mo ah. Sunda na gipitik sa imong dugan. Unsa mo mong duhang Angela yo eh? Dili man mo pure barkada. Ah sige, suluhon ko na lang ni. Na, mamisita na po si Pastor Franz sa among silingan ron, no? Makatilaw, gina siyang kuya ron. Paminaw na ko, mamisita ni siyang Fiona ba? Unhan ko ni be. Boss, ay mamisita Fiona, boss. Ha? Nay misitang Fiona? Kinsa may misitang Fiona? Si Pastor Franz, mamisita ni Fiona. Kabalo ba ka unsay baho ana niya? Kumplito na, boss. Kusog manugal, kusog mo inom, kusog manigirilyo. Aw mao ba? Samot di ka basta sa kuha. Sakto, boss. Ayaw jug sugot. Kabalo ka, boss. Gidaot po kaniya. Nagdako ra daw imong tiyan, nagdako po daw imong ulo. Sige ra daw kag katulog. Animal gyud ning tawhana ni. Sakto, boss. Si Fiona para ra jud ni sa kuha. Ayo, Pion. Pion. Ya, murag mauna nang mamisita sa kuya. Aw mao ni Pion, karon lang ka. Ayo. Oy, oy boss, may buntag. Darang boss ay. Agay, yung sa rita ka na ikaw naman ko mamisita sa umangot, tinarong mo niya kuha. Kami mo pastura ka. Si Fiona para ra jud na sa kuha.